Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Non inimposumos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa papakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, may galamay buntag, kumusta? Welcome sa papanag-uban sa atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Ubos kanagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Miyerkules, pitsa 21 na, buwan sa Hulyo tuig 2021. Straight to the point. Sa gihapon na tagang tagpagtagad mga isyos nga may labot ng lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports, dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagbanuban, sa atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas na may sutalan karubutaga makigsunan, mga opisyal sa Sugbo mipadangat sa ilang pasubo ngadto sa pamilyang Osmeña sa kamatayon ni former Cebu Governor Emilio Lito Osmeña. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin, Presidente Rodrigo Duterte ni mando na sa mga LGUs o kapulisan nga pahugtan ang pagpatuman sa health protocols tungod sa hulga sa Delta variant sa COVID-19. Straight to the point. Commission on Audit sa laing bahin ni mando sa Local Chief Executive sa Sugbo pagsumiter sa mga dokumento nga magprobar nga eligible ang mga residente nga nakapahimo sa Social Amelioration Program sa gobyerno KONSAP. Straight to the Sa nasayran mabot sa 20,000 ka mga residente sa 30 ka mga lokal nga mga kagamanan sa Subo nga gituang ineligible o dili unta angayan nga modawat sa maong ayuda. Straight to the point. Mga COVID-19 cases dakpan Subo padayon nga gimonitor o 181 sus Ginoo ko. Kadako ni mga higala nga numero in taon, no? 3 digits o nya 181 ang nadugang sa mga nagpositibong kaso mga kaigalaan kagahapon. Straight to the point. Unsa naman tao ni? Sa lalawigan sa Sugbo maabot sab sa 178 ang bag-o mga kaso sa COVID-19. Straight to the point. Samtang sa laing bahin may gala balita sa kauluhan ng ubang bahin sa nasod, COVID-19 vaccines nga nadawat sa Pilipinas mulanat na hangtod sa tunga-tunga pa sa Agosto. Dili na anaa pa kini may gala sa 12 ka milyon ka doses ang gidaghanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin usa ka COVID-19 vaccine tracker sa Canada, gibutyag ang Pilipinas usa sa mga nasod nga dunay daghang giaprobahan nga bakuna batok sa COVID-19. Straight to the So point. dili lang mahigala katong Sinovac kundi daghan pang mga bakuna ang giaprobahan mahigala ang Pilipinas. Straight to the point. Samtang sa laing bahin na tandem nilang Senador Ping Lacson o Senate President Vicente Soto III alang sa umaabot nga eleksyon, go na! Straight to the point. Ready na, matud pa mga suking tigpaminaw. Sa laing bahin, Presidente Rodrigo Duterte ni finalized usab sa senatorial lineup ubos sa PDP laban alang sa 2022 nga eleksyon. Straight to the point. Kiniguban pang mga iskutanan niyo mabate, exclusive over DYHP RMN Cebu, 612 sa dial sa inyong mga radyo o sa 93.9 IFM. Straight to the point ni Attorney Rufil Fernandez Banyok. Ang number 1 sa lahat ng mga programa sa radyo dinhi sa Cebu. Nakatatak yan sa latest official survey ng KBP Kantar. Nakatatak sa balay, nakatatak sa kahit anumang bagay, nakatatak sa araw-araw na buhay. Ang serbisyo ni Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point, number 1 sa balay.
Alas 6:22 na ato sa dawaton may kilang report kanos to kauban on board sa patrol 17 anyos nga dalagan na lumos og namatay sa dakbayan sa Talisay. Pastilan, sa laing bahin dalaki nga nagmotorsiklo narasmagan og namatay dito sa lungsod sa Barili. Paminaon tang kumpletong detalye sa report kasama mo sa balita Radyoman Paul Lauro. DYHP Tata RMN Report. Radyoman Attorney Rupil ang namatay o gilanin sa kapulisan kining driver sa motorsiklo nga gida paunta sa Tambalanan apan gideklarar ni siya nga dead on arrival si Ernesto Elizar Amactao, 45 anyos minyo, nga taga barangay Tubod, Barili, Cebu. Ang nakadasmag niya kining usa ka Mitsubishi nga sakyanan nga gimaniho ni ining usa ka Diardito Layan, 30 anyos ug minyo sad nga taga Sitio Sambag, Barangay Bituon, lungsod sa Dumanhog. Ang atong kapulisan sa Barili mitubag ni nimong alarma diha sa Barangay Giwanon, Barili, Cebu, alas 7:50 kagabi. Ila pang giimbestigaran nganong naigo kining maong motor. Apan inisyal nga ilang nahibaw-an nga kusog kayong nagpadagan sa iyang motor kining namatay o hinungdan nga didto ni moigo sa maong sakyanan. Nalabay siya o gidali unta pa siya pagdas Tambalanan apan gideklarar siya nga dead on arrival. Ang driver sa maong sakyanan matud pa ni Police Staff Sergeant Michael Villardar nga temporary una nilang gidetain sa ilang police station samtang magpadayon pang ilang investigasyon niining maong hitabo kagabi. Biya tas Barili, balik ta din sa ato sa Sugbo kay patay na sad nga gihatod sa Tambalanan kining 17 anyos nga dalaga human kini malumos samtang nangaligo diha sa kadagatan sa may barangay Puok, Talisay City. Alas 3 pasado gahapon sa hapon na kadawat na lang og report ang atong Talisay Police mahitungod sa maog insidente. Dali silang miadto sa lugar unya nakahipos sila kasayuran nga totoo gyud ay sila kabuok ang giingon nga gipang anod o gipang hapak sa dagko kayong bawd samtang kini nangaligo apan nakasurvive ding duha og paduol og padaplin sa baybayon sa maong lugar. Hinungdan nga wa kini apan kining namatay nga si Valerie Ann Orcales, 17 anyos na siya, taga Barangay Dahog, na missing ni siya sud sa pipila ka mga minutos sa gihimong tinabangay sa mga mulupyo diha sa sitio Kanipaan, Barangay Puok, Talisay na nakahibaw gamit ang pukot ila ning suhid ang lapad nga kabaybayunan diha unya human nila makita kining maog biktima nga wa na magginawa. Dali dayon silang nitawag sa ato mga sakop sa threat sa Talisay City Disaster Risk Reduction Management Office nga mao na ni daan ini maong biktima sa Tambalanan apan namatay kini. Sa himong investigasyon sa kapulisan milutaw nga kining biktima kuyog sa iyang mga igagaw nag ligo-ligo ni diha sa maong lugar mga 30 metros ang layon gikan sa baybayon unya tungod sa kadagko sa bawd giingon nga kay nagtapok-tapok lang ini mga higala ni niya dunay inom-inom wa kalikay nakinom-inom ni gituhuan nga nahubog na puning bataa nya wa na ni makasurvive sa dihang giayo ni siya hapak sa dagko kayong bawd. Makita sa atong lagway nga perting dagko as mga bawd sa kabaybayunan nga diha sila nangaligo. Hinungdan nga na dayunan o nalumos ni siya. Ang atong medical team ni kuan niya ni apply first aid unya gidagan dayon nila sa Talisay District Hospital apan namatay gyud ang maong batan-o babay. Ang kapulisan sa Talisay mihulagway hinoon nga usa ka insidente lang hitabo og way foul play ang pagkalumos nining 17 anyos nga dalaga. Sa may mga kauban ini babayhan na Paul. Ang report nga nahipos sa kapulisan mga igagaw man niya Radyoman Attorney Rupil. Wa sa kabantay dayon nga unsa nitabo ini babayhan na taon? Nya nagligo-ligo sila unya dihay report nga nakainom-inom kay tapok-tapok lagi sa mga kuan. Nya wa ni sila actually kuan ni sila tulo ni sila gipang hapak sa dagkong bawd unya ang duha ni ini nga minoridad Japon
nakasurvive og padaplis baybayon. Ang problema gid ay hinoon kung nakainom-inom daan onya hubog-hubog na mura na og kuan bisa gani ginakas kalsada nga ato gyud ang nature nga mulakaw ta og mahubog-hubog ka delikado magyud kag mapangka ka o kini hinoon og simbako og samot na ni kay langoy onya na problema kag hubog-hubog panalitan nya na hapak sa bawod pol mo na dakong problema ron. Isod ilangoy ning lipong naka radyo man Attorney Rufil oy. Nang lipong na gani ka. Isod mga ni ilakaw kana na ba hinoong ilangoy? Mao gyud nga na kay maglakaw ka mo abantig ka sa atras ka tulo. O gyud mo kag sumbi na mulakaw Paita. So, kuwari siya, wake up call din ining magparty-party ba, daplis baybayon, dagat, swimming pool, tanaw ninyo, libat na inyong pananaw, ayaw na lamog langoy, ayaw na lamog saom. Kay naaman diha ang disgrasya radyo man Attorney Rufil, kay kining mahubog ta, lisod na nyo kayo ilangoy niya, labi nagnaakag baybayon, o niya, nagko man na ikang bawd, ining mga panahona karon. So, di maayo. In fact, doon na yung mga abiso nga, di yun maayo magpalawod gayron ato mga mananagat, no? So, tungod sa nabantayan nga dagko kayong bawd, ani gahapon dias po og talisay. So, hubog na siya daan, wala na siya kabalansi, sige hagapak na kumbawd, wala na kabalansi, amaw to, na unload ritso ning maong biktima. Nakita siya, unconscious na. Gidali pagdas tambalanan, apan subo, palandungon, kay namatay yun rin taon kining maong 17 anyos kuyog siya mga igagaw mga amiga daghan mo kuno sila mga amiga na taga Talisay na kini siya taga Lahog man siya kuyog sa iyang mga igagaw astilan. So atong kapulisan ni Ulagoy ra hinoon ini maong insidente way foul play ang pagkalumos aksidente lang yun ang pagkalumos nining maong biktima. Mao na report kasama mo sa RMN Patrol ako yung Radyoman Paul Lauro, DYHP, Tatak RMN. Radyo mo nationwide. Si Attorney Rufil Fernandez Banyo sa Straight to the Point, ang #1 radio program sa Cebu. Subok na sa isip, subok na sa salita, subok na sa gawa. Attorney Rufil Fernandez Banyo. Subok ng kasama sa Straight to the Point. Subok na sa umaga. #1 sa Cebu. Wala nang iba. Atong takna may class size 42 na sa banuban karon sa atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Sa point. pikas bahin mga kaigsunan, may pagpaminaw sa mga idols 93.9 IFM. Atong kauban rabutagan may gala si DJ Lino. Welcome back DJ Lino. Onya kaninang kadlawon pa gyud si DJ Boy K. Onya taon sa may gala mo apa si DJ Mike. Arita may gala sa mga hisgutanan rabutaga kagahapon na mi anunsyo na gyud si Senate President Vicente Soto mga suking tigpaminaw nga by August 5 matud pa nihatag na gyud siya og pizza nga Agosto 5 mo anunsyo na sila may gala formally sa ilang tandem ni Senator Panfilo Ping Lacson. Straight to the point. Si Lacson modagan pagka-presidente. Ang iyang running mate mahigala si Senate President Tito Soto. Straight to the point. Ambot og makakumpleto na sila og ilang matawag nato mga higalag mga senatoriables, no? Tan-awon pa ni mga sukid ti paminaw. So maligre na yung mga higala. Unang mo deklarar naunhan pa ni Juan Sambayan. Kay Juan Sambayan mingo man nga John 12 mo deklarar may pero man makadeklarar og pilianan pa man kuno to. Si Lacson og si Soto miingon na nga modagan gyud sila indayken og karon mga kagalaang August 5 formal na nilang ilusad ang ilang tandem mga suking tigpaminaw. Straight to the point. So aligre ni. Ang uban no paman kay mo paklaro. Pero si Lacson o si Soto paklaro na gyud nga naghimo na kuno sila og mga consultations. Matud pa mga higala nagsuroy-suroy na sila sa Luzon area nindot kuno ang pagtagad sa mga tao dito. Og muhimo sab sila og consultation sa Visayas ug Mindanao. Matud pa mga sukid di paminaw. So si Lacson mo'y magrepresent dito sa Luzon area indeken. Si Soto mo'y magrepresent sa Visayas kay taga Visayas man ni Soto. Kana bitang Vicente Soto named after man mahigala sa iyang amahan, iyang lolo.
So, nipaklaro na sila. Nga mo dagan mahigala sumaabot nga pinili ay. So, katos Manny Pacquiao day, nga ni konsulta ni Lacson o ni Soto, posible ito nga wa baka sa mahibaw nga mudagan yun o dayon, si Soto o si Lacson, ni konsulta siya, una siya mo expose sa iyang giingon mahigala nga expose sa corruption, apan gitabagan sa ni Soto o ni Lacson, nga klaruha sa nang imong ebidensya. O karon ni dagan si Lacson o Soto, uban sila. Or posible nga nakibaw na sa Manny Pacquiao daan na ni, unya iyang gikonsulta kay aron nga tabangan tani si Duterte nga ma-down ning iyang kuan atong imbestigar ni tabangan tong imbestigar kay aron nga buhan og madaot pa nang litan si Duterte ma-down ang iyang rating at least dili kay ta maglisod kay sa pagkakaroon magod perting kitaas sa magod sa rating no ni Presidente Rodrigo Duterte mga sukid di paminaw. So posible mo na og si Lacson may galag tan-aw na to nidagan na ni natong 2004. Nidagan na ni pagka-presidente na 2004, nakahimo siya. Naka-put up siya good fight, mga sukid di paminaw. Pero napildi siya mga higala kay at that time, si Gloria Macapagal Arroyo mauman maoy sitting president at that time, mga sukid di paminaw. Ang nanagan niya itong kuan, kita Pilipinas na umbot, di ba ka magkatawang Amerika na to day? Nga, nanundog tas ang konstitusyon ba? Nga, nag-intern pa kita sa Amerika. Nag-intern man tanila mahigala pang gobyerno. Ha? Nag-intern tag panggobyerno niya. Ang ila, una kay sila hantod karon duha ka partido, Democrats o Republican. Ang ato mga sukitig paminaw porbida, perting daghana. Pag humandod from 1986, pagkawag tang ni Marcos, ni Pulis Core, giusab ang konstitusyon. Ang presidente Miguel di na makadagan o balik para di na maparihang Marcos. Og unya, pag election gud anang 1992 mo to first election after Core, ang nanagan mahigala 7 kabuk dayon. Straight to the point. 7 kabuk. Pagka 1992, pagka 1998, ang nanagan mahigala. 1998 nga eleksyon, miabot og napo kabuk ang nanagan. Pag 1998, mapinakadaghan to 1998. Kay 1992, 7. Pag 1998, napo kabuk ang nanagan mga higala. Pag abot mga kaigsunan sa kinini ang 2004, ang nanagan may gala 5. Kinsa man to? Gloria Macapagal Arroyo, kay incumbent siya, isama ni Pauling Irap. Si Fernando Po Jr., maging nakabangga niya. Ikatulo may galas Panfilo Lacson. Ikaapat sila Olroco. Ikalima kadto si Eduardo Villanueva. Kanidagan na itong 2004. So 5 sa kakandidato. Ang nidaog may higal at that time, si Gloria Macapagal Arroyo, sitting president man, o niya doon naman itong mga higalay, mga aligasyon sa cheating na tumong eleksyon, mao na miingon sa Hilo Garci, o nangayo pa ganito, dispensas Gloria mga higala. Ang second niya to si Fernando Po Jr. Si Lacson, ikatulo, nakakuha og 5 million votes si Lacson. Si Gloria at that time, mga higala, nakakuha og 12 million votes. Si Fernando po nakakuha 11 million votes. Si Lacson nakakuha mahigala og 3 million na ganito ang Lacson day. No? So at that time, og unya, pag 2010, nausab na po ang kamadas politika mga kahigalaan, unom ang nanagan, Noynoy Aquino, Irap Estrada, Manny Villar, Gibo Chodoro, midagan pagbalik si Eddie Villanueva, og iuman mahigala si Richard Gordon. Unom ni anang 2010. Pag 2016, 5 ray nanagan. Si Duterte, si Marujas, Grace Po, kinini ang kinsa pa today? Grace Po, si Binay, o si Santiago. Mo to mga nanagan, 5. Kining umaabot nga eleksyon nun, mo ni mo nagdaghan-daghan ng managan nun, kung madayon ng panagan ng mga nagpaila nga managan. Kay una naman nagpaila si Lacson. Unya, umudagan si Sara, mudagan si Lacson, mudagan mga higala si Isko, mudagan si Manny Pacquiao, mudagan mga higala si Leni Robredo, kay naaron nga naalagi representative sa ng oposisyon ng Liberal Party, mudagan sa mga higala ang daghaman ni nagpailang mudagan, Bongbong Marcos, daghan-daghan giniron, kining umaabot nga eleksyon mga sukid di paminaw. Straight to the point. O pananglitan managan ning tanan nga kwan. Si Lacson kung atong analisaron, yatang 2004 napildi siya. Pero at that time agad, ang kontra sitting president
Nyamos Gloria Macapagal Arroyo, ikaduha, gihapon si Fernando po Jr., pati kasikat sa to mga sukid tigpaminaw. So, ikatulo ras Lacson. Ambot ka kini karon. Sa survey mga kailaan si Lacson, niadtong latest survey, ikapito siya mga suking tigpaminaw. Nag-una mga ining survey sa latest, sa Pulse Asia si Sara Duterte, ikaduha si Isko Moreno, 14%, pero atong tanawon ha, Sara Duterte 28%, nisaka pa og 1% gikan sa first quarter survey. Nisaka ang iyang rating. Si Isko Moreno nisaka sad gikan sa 12% to 14%, nisaka duha. Si Bongbong Marcos na iyang survey result sa first quarter og karon may gala maintain 13%. Si Grace po gikan sa 12% na ibanan og 2%. Kay 10 na lang siya mga higala. Si Pacquiao, mga sukin tigpaminaw nga gikan sa 11% na 8% na lang. Ibanan pa gyud noon mga sukin tigpaminaw tulo. Si Leni Robredo na ibanan pa gyud 6% na lang. Si Lacson mga higala 4% na gyud. Gamay ra nig rating si Lacson, pero kung tan-aw nimo sa unang survey indiken, ang kang Lacson sa first quarter 2%, karon ni saka sa 2% sad. So manang na 4%. Basig naglaom si Lacson may gala nga hinahinay, basta nag musakag 2% kada buwan day, ha? May na lang, ha? Or kada ang problema ay nagmusaka lag 2% kada quarter, di, makapasara Duterte. Pero kini Sara Duterte may gala, posible pa man sa sunod survey, pwede pa ning musaka pagit iyang rating, pwede sa ning mahagbong, pwede sa ning maubos. Labi na pagpili na unya mga higalag mga running mates, dako man sa nga factor day. Oh, dako na nga factor sad. Ha? Hinoon, murag taas-taas og rating si Sara Duterte mahigalag iyang running mate si Digong, daog sila sa survey ron. Pero pat na mahibaw mga kagalaan sa umabot ng mga surveys. So tanawon po ni, nan si Isko Moreno manghigala, posible sa mudagan. Kay doon na magyud manghigala daghan mga muhunghong ani ron. Kay maingon man nga mag-usa lang kita, kas Grace po di man mudagan. Kini Sara Duterte mahigalad 28%, unbeatable na iyang rating, pero kung maghiusa ta, na posibility ang mapildi. Kay si Leni Robredo 6%, iipo na sa kang Grace po nga 10%, then ana say 16. Unya kang Isko kay 14% man. O ato ng tinambanon, ibutan ta lang, iipon na to. So pildi niya si Sara Duterte, basta mag-ipon si Isko, si Leni Robredo o si Grace po. Straight to the point. Mo na ilang tanaw, may galat, tinamban ba lang, pero di pa gano'n anig yun ang mahitabo. Pero ug atong tinambanon lang, pag pamaagi mga higala ining survey result, so doon ay chance yun. Pero kung di magkahiusang oposisyon, magkawatak-watak, musamot mga higala ron o ka problema. Straight to the point. So mo ni ang dugang dagan. So si Lacson o si Soto, murag okay na sila day, ambot magkakumpleto ba kanig mga senador. Mo ni dakong pangutana sad. Samtang nagproblema pangwan sa bayan, nga mo naguna-una tog announce nga okay na sila, pero wa man gyud hantod ron pa. Maunahan sila ni Lacson o si Soto. Pero di mapunin noon paunahay o kinsay mo unang announce kay katubitos Duterte sa una, mao may pinakakatapusan mahigalang ni paklarong mudagan gyud lang. So inana ra gyud na, no? Daghang mga dynamics ini, daghang mga taktika mahigalas politika. So tan-awon pa ni mga sukid tig paminaw. Okay, so kini ni ang si Lacson ug Soto, okay na kuno sila mga higala, ready na ilang tandem. Tan-awon po ni sa election na filing na gud, mausab po ni ang kamada. Mausap pa ning kamada sa mga ratings. Kay mo man itong gingon sa spokesperson Leni Robredo day nga, wa pa man kung si Leni mo deklarar. So, wa pa na ang iyang rating nga. Maura na yung rating ni Leni ron. Robredo mga kagalaan nga naarain tao ni si Robredo sa 6%. Wa pa man mo deklarar. Ang kaning kang Robredo 6%, mas dako pas Robredo ni Lacson kay 4% ng Lacson. Apan ang kang Lacson lang, nagsaka mo ko niya. Gikan sa 2% last quarter, ang kang Lacson maigala misaka og 2%. So gikan sa 2 ngadto na sa 4%. Ang kang Leni Robredo itong December 8%. Last quarter survey last year 8%. Pagka first quarter 7%, karon 6%. Nag-ana mo ka us-us. Ana mo ka us-us. Ang kang Lacson ana mo saka. Bisa ginahinay lang saka, bisa kada quarter mo saka usag duha. Murag madada siguro lang. Yamingon tong spokesperson Leni Robredo, pamangod mo, deklarar yung klaro sa Leni, basin o niya, na focus pa mas COVID, God, Inikabot sa panahon niya mo, kuha na, God, basig
mutaas pa ng rating or depende mo taas mo ubos. Ila sa ning klarohon kung gisa ilang running mate kay baka mo kuha kag running mate kana man sa yung makatabang nimo indikin. Mao magid na mahitabo mga sukid paminaw, di man na pwede mo kuha lang kag running mate sad nga mauhunoy mo us-us nimo. Mabita na hinungdan may gala nga solid south, solid north. Oh, kining kang Lacson okay na ni. Sa Luzon may gala dapoy sa Mindanao nga kwan. Now, kining kang Manny Pacquiao sad, lahi po ni iya manghigala, kay murdi na magyud kapugan sa Manny Pacquiao mo, dagan sa gyud siya. Ang uban ana, mutambag ni Manny Pacquiao, sama ini niya Isko Moreno, mutambag, dagan yun. Kay ikaw man pinakataas ron nga rating sa tanan mahigala after Sara Duterte si Isko man. So padaganon si Isko. O si Isko manghigala, magduha-duha pa nagdagan, kay mingo man to nga, rela sa Cos Manila, pero depende man na dahil sa pressure sad sa daghaning mga moingon nga dagan lang, suporta mi. Daghan man ang moingon lang. So ang posibilidad mo dagan po si Isko. Oh. Unya kanis Manny Pacquiao kay hunghungan sa daghan mo hunghong sa nilan. Dagan lang tiwas sa dagan diha. Nay uban nga mohunghong nga dagan man ni. Kinasing-kasing pag hunghong ikaw ang ngayan, dagan gyud ka. Napoy uban nga mahingo ayaw dagan kay di pa panahon. Napoy uban lang nga mingo dagan pero ang ilang tumo nga may mudagan sa Manny aron nga mabuak sang Mindanao, Lahi pag katuyuan balan ba? Hindi katubang. Ibaw ka ng politika na ata duwa kung siyawa. So, posible sang uban mo tambag no ni Pacquiao. Dagan mani, dagan. Ang tuyo lang nga aron mo dagan. Kay gikan sa Mindanao, na Sara gikan sa Mindanao, mabuak ka po ang butong Sara dito. Mabahin ang buto mga sukid ng paminaw. Daghan muna nga kining politika porbida. Now, ang one sa bayan, na problema pa kay nag-away to Scarpio Mahigala o si Hilbay. Dili po PDP laban, labaw pang gubot pas lukot. Kaya di apon mahigalang grupo ni Kuse o grupo mahigalang Kuse o ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang pikas po nga faction, ang kang Kuko Pimentel o ang kang Manny Pacquiao. So, sao man niron, nagsige na sa mga higalag binatuay lapok within sa ilang organization. Si Manny Pacquiao mo sa tanan inirong mga kandidato, maoron mga higalay, mo dako-dako na yung problema mga higala kay duha ka dagkong butang ni iyang giatubang sa pagkakaroon, di apasay boxing mahigalang Errol Spence, ambot nga nuway nagkatambag sa ni ay mga advisor indakin nga, unya na lang tagsa-tagsaan lang sa si Errol Spence lang sa mga atubang nga nag-uli ni mo kang gikan sa Amerika, magkadaan na tagdaghang kwarta na unya, puhon, nag-uli ni mo, usap patong sa politika, sad, karoon na butang man duha man nilan. So iyang gitirahan daan ng politika, niya nidagan sa Amerika, kay paras boxing, delikado pa hinuon iyang kalaking Errol Spence. Posible mo daog siya, pero posible mahigalag kay mayroon pag record si Errol Spence. Unya karon ang pagbansay-bansay ni Manny Pacquiao day murag unstable na iyang emotionally dili kay sa kwan. Dili sa stable nun. Kay bisan pag minsan mo focus ito, damo gyud mo nga Manny, tuan na. Sus, tuan na gitangtang ka pagka presidente oy. Di man ang malikayan day. Niabot yun sa dungga ni Manny Pacquiao. Muna yung sa illegal na pagkatangtang no? Unsa ning ko So, pastilan. Unya, ugat po ng Manny Pacquiao nga pagka-presidente, nga nung nakalit ka man lang ka-presidente sa PDP, nga pagdagan yung pagkasenador, dito magkang Binay. Si Binay man nga, ang presidente ko, Binay, di ba? Maumaning gisulting Manny Pacquiao ka na ito. Unya, pagka-pilding Binay, Duterte na, sakay po sa may galas PDP laban, nakalit ko ka-presidente. So, pa namin nga po PDP, unsa man ka nga, nikalit ka man lang sa din, ha? Ikaw mo illegal. So, iyahay og binatuay glapok. Unyas man binatuay glapok, napasay ang tumangon dito ng boxing. O nagkinsa kay advisor ining man no? Gitagstagsa lang unta niya day. Kay karon emotionally dili siya prepared ining kalakiha kay nga magibuhong-hong dito lang. Nga mani, sus gitangtang ka oy. Gitangtang na ka pagka-presidente. Pas mohong-hong mo dito dato ana si Lacson o si Soto modaga na, ha? Pero kini mahigalang na rin politika na agay mga maneuvering, na agay mga hugaw, mga kaigsunan, kaysa ato nag-iingon kini politika, niyas Manny Pacquiao, dili man ibag-o pod para niya, ay presyo mga higala, kay kini Manny Pacquiao, niagi ko na pagka-congressman, niagi ni mahigala pagka-senador, karon senador siya, niyas Jinky Pacquiao day, nag-gobernador sa nila dito. So, nasitos la ining politika sad. Inana gina, mag-amigo lan, paghuman, mag-away, kay doon ay mga personal interest sa mga sukindig paminaw. Das Kuko Pimentel, mao mga higalay
Dili sa PDP laban, ingon siya, kami mo'y original dire. Ingon po Duterte mahigalag. Remember nga kanang PDP laban, 100 years na, wagi na, manimaho. Anton nga ni nahimo siyang presidente, nisakay sa ticket sa PDP laban. O niya mingon, ikaw may nisakay dire sa PDP laban. Ang tubag sa kampong Duterte, nga man nga, niya ito panahon na kusog kay Duterte, kusog nagmayo. Dili ang partidong PDP may nakapadaog niya. Ang iyang kakusog at the time, o niya gi-offeran sa siya sa laing partido, hindi kanya, ari kadagan sa akong partido. Pero si Duterte nakakumit na nga, ari lang ko sa PDP. So, muna nga, ang Duterte sad nga, bahin ningon pa siyang, dili man ang PDP laban may nakapadaog na ko. Ha? Daog man ko sa akong pagdagan yun niya, ang kanang PDP laban, daghan naman na ng mga membro karon. Sa una, maarang naman ako sa Volkswagen, karon ni daghan na magmaayo. Kay ang presidente, mahigala, unsay partido sa presidente, kini mga senador, congressman, musunod sa dito. Mao man ang politika mga kagalaan. Kabantay mo, Gloria Macapagal-Arroyo may naglingkod sa Malacañang, lakas inyo CDA, hapit ng officials, lakas pod. Paglingkod noy nga Liberal Party at hapit tanan pod Liberal Party. Di paglingkod Duterte nga PDP laban at hapit pod tanan PDP laban. O mo man ay mahitabo ning atong kalaking eleksyon din. So dawaton sa nang Manny Pacquiao, sakit-sakit siya andog hana, labi na atubang siyang i-roll spins dito, pero inana gyud ang politika inday kin mag-amigo, mag-amigo mo alan, taod-taod magbangga mo. Kini bitaw si Soto sa Lacson, iya man ang gikonsulta day. Amo niya akong expose, gitambagan sang Lacson Soto, ayaw lang anang kuha na sa. Karon mo dagan si Lacson og Soto, di magkunta po sila ng napita po. Sa inana ganang politika. Bismo gani man nagsuon mahigala, man nagsakop sa pamilya, mag-away mga nas politika lang. Kabantay ka, dili sa ubos-ubos mahigala, kapila man na, ang amahan mo dagan, ang anak ang kontra. Plastic paita yun ang problema. Ang uban mga igsuon mo, dagan ang igsuon mo, kunta sa ng igsuon, o sa may nitabo, kanang sa Makati daan. So ito mas Manny Pacquiao anak, kay kanalandaan mga higala si Kuan, kada mga binay, suod ba na ni Pacquiao indekin, diha man siya nga partido sa una. Unsa may nahitabo, si Abigail Binay o si John Binay nag-away pagka-mayor sa Makati mahigala last election day. Sus, na problema yung taon ng amahan, Jujubal Binay. Problema ang amahan. Unsa ko man paghusay niya ko mga anak. Mo nang si Nancy Binay, murag ares siya ni John, o niya si Jujubal Binay, adto siya ni Abigail. Hasti lang, dako ang problema. Dito pa sa simbahan, ang ilang candidates forum, nagubot sa simbahan. Mo na eleksyon. Di sa Cordoba, di sa ato, Cordoba. Unsa may nitabo, mga sitoy. Di ba? Ang usana, hibos bitaw tong namatay taon to si Arlie. Kay ingon sa man akong papa nga ang iyang suportaran kani man si kini ang kisa na iyan Titsi Arlie o si Titsi. Managsuon. Mo na politika. Dawaton gyud ang Manny Pacquiao mga kaigalan nga usa ka higayon niya na dito sa Binay, Aresan Duterte, nag-amigo mga higalan, nagkauban sa politika, unya karon magkontra, maunay eleksyon sa Pilipinas. Dihang miabot ang eleksyon, kandidato na ako dayon. Ang akong kontra, ang ugangan ko nga oposisyon. Ang akong mga plataforma, simintuhon kong mga kalsada, gisaad kustanan bisag ilang naong simintuhon ko pa. Ang ugangan ko mi kampanya, tanang mga babay dapig niya, gikulbaan ako nining among bugno sa politika. Dito sa gamay entablado, midiskurso ako sugod sa udto, hangtod na buntagan, pagaw na taon ko kaayo. Namagpat ang tanang mga lalaki, apang ibo ako sa mga babae, ila kong ikontra, kay kabos man lang ako nga uay si... na, sakit ni politikalan pero dawata nga nung ni Inter. Ugangan ko mi kampanya, tanang mga babay daping niya, gikulbaan ako nining among bugno sa politika. Aron gayud ako makasiguro,
Gipamalit ko ang ilang buto, tanang babay ilang mga buto, gipakyaw ko. Iihap ka ng mga baluta, naglagot ako og ni protesta, kay ugangan ko nakalabaw pagyug usak kabuto lang ang among diferensya. Nauunawaan, naiintindihan, natututukan, nararamdaman. Yan ang dahilan kung bakit ito ang number one. Straight to the point, ni Attorney Rufil Fernandez Banyok, ang number one sa lahat ng mga programa sa radyo dinhi sa Cebu. Alas 7:05 na, standby, RMN 558 Manila. Live via satellite. Live via satellite. RMN News Nationwide. RMN News, Diretso Balitang Metro Cebu. Headlines. Sa headlines ng mga balitang lokal alokasyon sa anti-COVID vaccine alang sa dakpan sa Subo, gingong pabilin nga nagkuwang. Ang opisyal sa Subo ni padangat o pasubo sa pamilyang Osmeña pagtaliwan ni Governor Lito Osmeña. Passport Senador Manny Pacquiao gihulagway ni Keith Thurman nga nagkahinay na. Samtang sa showbiz, Andrea Torres wa sukad makahuna-huna nga magpa-breast reduction. Mao kini ang headlines. RMN News, Diretso Balitang Metro Cebu. Headlines. Atong atak na alas 7:34 na. Pagili pagkulit ng detalye sa itong mga balita to si Check Miguelas kasamang Lailin Rabanes Aligadas alang sa dugang mga makadawat o pahalipay human na abdan nga naminaw sa DYHP. Yes, kasamang Lailin. DYHP. Tata, RMN Report. Mayong budag kasamang Radyoman Attorney Rufil, live diri sa Backshoppers Barangay Basak sa Nicolas, alang nosab sa tunggasa on the spot nga 500 pesos cash, diin laing duha na usab ang makadawat sa 500 cash. Sila Tisi Manayaga o Remedios Minyoza. Ug ang makadawat sa mga gift pack sila Cora Asusina, Efren Mapula, o Bernadita Tori Franca. O karon kay madawat yung mga palipay unsa isinggit sa taga Backshop Wise Basak sa Nicolas. Kauban ako si kasamang Julius Balili o Vinci Tangyan, kini si kasamang Lailin Rabanes Arigadas, DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. Okay, salamat Lailin Rabanes Aligadas sa imong report. Salamat sa mga kabanan sa Research Department o salamat sa mga nasakpan nga naminaw sa DYHP kung sa nagadawat ang mapalipay gikan sa atong sibianan. O karon may gala sa detalye na sa atong mga balita. Allocation sa anti-COVID vaccine alang sa dakbayan sa Subo giingong pabilin nga nagkuwang. Kini nga portion natud kanato mga kagalaan sa Life Extension Vitamin D3. Ang regular nga pagsuplemento sa Life Extension Vitamin D3 makapalig-on sa immune system pag-alkontra usab sa mga bakterya o mga viral infection. Tungod din mo sunod nga mga rason. Ang vitamin D3 makatabang kini sa atong immune system nga makaresponde sa mga mosunod nga mga pathogens sa atong kalawasan sama sa bakterya o mga viruses. Kini aron dili makaingon sa pagkaguba o pagkadaot sa atong respiratory system hilabi na sa atong baga. Alang sa gusto mapakonsulta, doon ay libreng consultation sa Life Extension Clinic din sa Cebu City nga nimutang sa Osmeña Boulevard doon sa Cebu Doctors Building. O man sa Life Extension Clinic sa Consolacion Branch o Rosia Building, Barangay Kansaga. Alang sa dugang kasayuran, tawag or text sa 0928-910-9828. Pwede sa matawagan sa telephone number 416-1655. Kasama mo sa balita, Radyoman Eli Bolonos. DYHP. Tata, RMN Report.
Pabiling nagkuwang ang anti-COVID vaccine nga alang sa Rakbayan sa Sugbo. Kinabagaan ko ni City Health Officer Jeffrey Ibunes. Mato ni Ibunes nga ang syudad, doon na kapin sa 300,000 nga narehistro online. Apan kapin pa lang sa usa ka gatos ka libo niini ang nabakunahan. Kini dili tungod sa kahinay sa vaccine rollout, kundi sa kagamayra sa anti-COVID vaccine nga gi-allocate sa syudad. Makagad kita sa bakunan. Kung daghan ang bakuna, daghan tayo mabakunahan. Ako pagigit ang kapsul nun. Si Dr. Jeffrey Ibunes sayang mahin, makikalayo na sa acting Mayor Michael Rama ngadto kang Health Undersecretary Mirna Kabutahe aron mangayog dugang allocation sa anti-COVID vaccine sa syudad. Nawag ko rin ni Yusik Kabutahe kaning pagsi sa vaccination. Wala siya ko at ang trabaho. Si acting Mayor Michael Rama ang tagamana sa Akbayan tinguha makabakuna og 700,000 ka individual hangtod sa buwan sa Desyembre pagkapot sa herd immunity sa syudad. Kasama mo sa Cebu City Hall. Sini ang inyong radyoman, Eli Bolonos, DYHP, Tatak RNN. Atong tag alas 7:57 na. Lain tudling sa mga balita, kagamhanan sa dakbay sa Lapu-Lapu nakadawat na og 6,400 ka doses sa Johnson & Johnson nga bakuna kontra sa COVID-19. Kini nga portion may ganato sa DTX 500. Taas ba ang presyon sa imong dugo? Ikaw ba dunay hypertension? Basin taas ang imong sugar? Basin na diabetic ka? Unya wala ka mahibaw? Ang taas nga level sa blood sugar ang nagpagahi sa arterial walls ug nagapalapot sa imong dugo. Usa na ka rason nganong nagka-hypertension ka o gitawag nga nitaas ang imong dugo. Ang diabetic hypertension moresulta sa pagkabuta, pagkadaot sa imong kidney o pagkadaghan pang mga komplikasyon sama sa stroke, heart disease, dili pag-ayo sa samad, pagkaputol sa tiil o bisan pagani ang pagka-impotent sa mga lalaki. Ayon nagulata pa nga magkagrabe ang imong kondisyon, mag DTX 500 na matag adlaw. Ang DTX 500 dunay chalantin gikan sa paliya nga nagsuhid sa insulin function. Kumubo ang imong blood sugar, kontrolado po ang imong BP. Pag inom sa DTX 500 matag adlaw, kay magkapanindot kini sa imong tulog ug makapugong sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia ug uban pa. DTX 500, your best choice against diabetic-induced hypertension. Kasama mo sa balita, Radyoman Fatch Anthony Enso. DYHP Tata RMN Report. Musugod na sa pagbakuna ang kagamahanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug Johnson & Johnson nga bakuna karong adlaw. Kini magitugan ni Lapu-Lapu City Mayor Junior Dahong Chan human nga nakadawat ang syudad og 6,400 ka mga doses sa Johnson & Johnson. Hinon, matod sa mayor nga gitaga na lang ngadto sa mga senior citizens ang maong bakuna kontra coronavirus disease 2019 kon COVID-19. Nasayran nga usa lang ka dose sa Johnson & Johnson. Mahimong fully vaccinated na ang makadawat nini. Padaganon usab sa syudad ang ilang mga coasters aron mohatod og mokuha sa mga senior citizens ngadto sa mga vaccination sites. Samtang mobukas og laing vaccination site ang syudad sa Lapu-Lapu ngadto mahimutang sa Waterfront Airport Hotel and Casino. Nasayran nga sa kasamtangan dunay upat ka mga vaccination site ang syudad nga naglangkob sa City Auditorium sa Barangay Poblasyon, Hopes Dome sa Barangay Gunob, Island Central Mall sa Barangay Ibo ug Mactan Newtown sa Barangay Mactan. Kasama mo sa dakbayan sa Lapu-Lapu ang inyong radyoman, Fatch Anthony Enso. DYHP, Tatak RNN. Kabalitang sports at makawan may ganitong sports analyst, international boxing judge nga si kasamang Edward Ligas. Kasamang Edward, maayong buntag. Mayong buntag kasamang attorney Rupil, kining atong balita sa sports, gihatod kanyo sa Santon Plus Herbal Capsule. Gihulagway ni kani world champion na Keith Thurman nga nagkahinay na si pambansa nga kamao Manny Pacquiao. Matud ni Thurman sa edad nga 42 anyos, iyang naobserbahan nga sa mga workout ini labi na sa iyang punchmate og uban pa diha nga sparring nga gipakita medyo hinay na di kini pareha kani adto no sa diha nga mas bata pa og kadtong nakaaway niya 2 years ago. Pero bisan pa man ana mi pahimangno siya ni Errol Spence nga dili kini usab kini dili angayan kini mo kumpiyansa. Malaumon siya Thurman nga makarimat si Manny Pacquiao kay gusto gid niya mobalik sila og saka sa ring og iyang pamatud-an nga mudaog gyud siya batok ni Manny Pacquiao. Gawas ni Manny Pacquiao kumudaog si Errol Spence, iya sab kining gusto nga makontra ang 40 anyos nga si pambansa nga kamao nga si Manny Pacquiao nagupot kinig baraha
nga 62 ang daog, 7 ang pildi og 39 ini ang gipaundang. Samtang ang 31 nga si Spence nagupot kinigbara nga 27 ang daog, walay pildi og 21 ini ang gipaundang. Ang Spence og Pacquiao mahitabo karon nga Agosto 21 dito sa T-Mobile Arena sa Las Vegas sa tinipong bansa sa Amerika. Arita sa basketball, do or die karong alas 9 sa buntag no ang alang sa Phoenix Suns ang game 7 ang game 6 kinahanglan mo daog sila kung gusto pa nila nga moabot pa sa game 7 ug adto na kini pagaduaon sa ilang home court karon na suwayan paglangkat no sa Milwaukee Bucks ang lain na kampyonato. Nahimong kampiyon ang Milwaukee ni adto pang panahon ni Kareem Abdul-Jabbar sa 1974 ug labaw ang Milwaukee sa serye 3-2 ug posible ilang tapuson ang maong series dito mismo sa ilang home court ug kung mapili pod ang Milwaukee mobalik ang game 7 adto na sa home court sa Phoenix Suns. Gilauman nga maningkamot yun no ang pambato sa Suns nga sila niya Devin Booker, Chris Paul og siya DeAndre Ayton. Naglisod sila pagkuha niya Giannis Antetokounmpo, Chris Middleton og siya Jaro Holiday. Pero bisan pa man ana malaumon ang taga Suns nga makabawi sila karong buntag og madapa nila ang kampyonato dito sa ilang home court. Showbiz ngayon. Showbiz ngayon. Dorme fininho do meu coração, pega a mamadeira e entra pro meu cordão. Akong showbiz update kanabutangan may ganito magkauban itong chika dura sa mga chikang artista si Inday Ken Galinia. Inday Ken, good morning! Maayong buntag, Attorney Rufil. Maayong buntag sa mga naminaw karon. Dili malimod nga kini si Andrea Torres, usa ni sa mga dunay, ingon nila Attorney Rufil, usa sa mga sexy nga mga actress sa industriya sa showbiz. Kay matod pa, nipis kay siya lawas, apan gigasahan. Kon maghisgot na dapit diris iyang dughan. Dunay gasa gid eh. Matod pa, Attorney Rufil, gigasahan ko no sa itandi sa uban nga mga babay. Gani, kung makakita ni Attorney Rufil nga magbikini siya na mag-swimsuit, inig-abot, i-upload na niya sa iyang social media account. Doon na dahil mo ingon nga, ay, ano ba yan? Totoo ba yan? Mga tana dayon sa tinuod ba? Kay nipis kayong iyahang tiyan, nipis kayong lawas. Apa, nigabot na diri sa iyang dughan, dito ka magsangit. O mangutana, mo, lagi na magkapangutana dahil nga, natural ba ko ni kini? O, mayngon nga, imura na tanan or gidani mo apil ni mo. Gidama ni mong apil si mong mama. Apan matod pa ni Andrea nga kana bang natural. O tinuod nga mo ginigihatag sa kaytas-an niya. Matod ni Andrea, natural lagi ko no yan dughan ato ni Rufil. Kina iyang asit yan dughan day. Ano yung asit at gawas nga lami gini siya glawas no, nindot saktos barog, nipis kay glawas nya. Sexy, gamay siya, gamay hawak, pero dako kay batang Attorney Rufil. Kung imong tan-aon, sexy gyud si Andrea Torres. Apan mato ni Andrea, sa kana kunong, ang iyaragi kunong giusab-usab sa iyang lawas, moragi kuno ng iyang buhok. Kay usahay mo kada bang itum kaayo, usahay magpa-blanched siya. Apan ang uban nga mga bahin sa iyang lawas, labi nang iyang dughan og iyang figure, mo na gyud kuno na, natural gyud kuno. Og mato ni Attorney Rufil, usahay mao nang makonscious siya kay mao lagi na unang mapansin ang iyahang pagkadughanon. Apan mato ni Andrea kani Sige malikayan day nga mga tao, mga lalaki murag mahalingi gyud Inday Ken. Mahalingi nya no kanang di naraba na kanang dili naraba ng mga catcalling, mga kanang managhoy-taghoy, mo na mata na lay palihokon no bisag ang makakita ni Attorney Rufil panalitan magsugat. Mulapas na ang iyahang lawas pero ang iyahang mata o ang iyahang liog, ang iyang ulo nahalingi pagyud ngadto ni Andrea. Mato ni Andrea
kana bang na ako ni mga panahon kani adto kay pitit malagi siya nga pagkababay nga kana bang medyo makonscious siya labi na og tan-aon nga inana no nga dughanon kay siya apa na dugay yan na lang kunong yamaman iyang kaugalingon nga mao man gid natural mao man gihatag buwes akong i-embrace og akong dawaton. Wag niyang ipangutana siya kung niabot ba siya hang hunahuna, niabot ba siya sa punto nga makahuna-huna pod siya og kanang gitawag nilag breast reduction. Mato niya Atty. Rufil, wa gid kuno na musagi or wa gid kuno na abot siya hunahuna nga iyahang ipausab ang dughan like iya habarong paggamyan kay mato niya kun unsay gigasa halahang pana dawata basta kay mauna na. Mato ni Andrea Atty. Rufil ang dali ra kuno kang kanabang makadawat no kun unsay naa nimo kun pananglitan imo lang na isipon nga mao gyud gigasa ka sa kahitasan pero wa sa niya dama Atty. Rufil nga nigabot sa panahon labi na karon nga naa na siya sa showbiz mahimo sa niyang usa sa mga assets ang iyahang gasa nga gigasahan nga mga dughan. Kasamang Ruel pabitay patan-aon inigsugat gid niya ni Andrea iya jud kunong pangutan-on. Imo na taran Andrea? Paksit kulas ni do. Para sa bato ni Andrea Atty. Rufil, wa ko na Ingos Ruel hindi kinapaksit. Tanaw ganyan, pilit yung mata ka na, paksin. Mana mato ni Andrea kay kung gamay dughan Atty. Rufil na may giingon nga breast enhancement no kanang imong paugduhon gamay no para murag dili sa taon babulgam nga gipapilit ra gid sa imong dughan pero kung inanasad nga sobra-sobra sa gidak-on like para ni Andrea nga medyo gigasahan do na say gitawag og pwede sig kang mo pahimos anang gitawag og breast reduction. Pero mato So naro na day pwedeng padak-on, pwedeng pagamyon. Pwede na no kay kainom na bitaw ko na bitaw nalimot ako kisinga na to artista sa una nga kanabang hiyam ko'y panahon Atty. Rufil nga nauso kaayo na nga kanabang paugduhay dughan no aban manggamit mga itong arb nga kanang gitawag nila og push up kanang pabarugon yun aron ingnon nga ginasahan bisag digon no bisag arb ra gud toy nagdako manang uban magpa-enhance napagabot sa panahon nga nanubraan sad sa pagka-enhance gibug-atan na siyang likod mao to nga nagpa breast reduction na pod. Pero mato ni Andrea, kay natural maning akong gi-embrace, akong gidawat, og karong panahon na, nahimo ko nun niyang usa sa iya mga asset. Monelita sa showbiz, Atty. Rufil, balik diha nimo. Day, imo na tanan. Yang nakasli mong atubangan kanday imo na tanan mauban ay kabilin imong ginikanan day imo na tanan nganong miburot man kana mo ra ubulkan day kung imo na tanan mahimo ba nga ako kanang tungtungan wa gabae imo na tanan mahimo bang akong daro ug akong tamnan paksikulas ni do ay akong patambukon ug alimahan day kung imo na tanan mahimo ba nga ako kanang tungtungan paksikulas ni do Rufil Banyok sa Straight to the Point. Number one. Tatak RMN. Alas 8:28 na, standby sa tumagbalik Miguel at isgutan na kaniyang mga isyu sa malamang sa pipila ka mga minumdanong pahinumdo. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point. Tatak RMN. Atong tak na alas 8:41 na mga higala sa Banuban karon sa atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Point. Di ana mga kaigsunan ang investigasyon sa Commission on Audit labot mahigala sa Social Amelioration Program KUNSAP. Dunay mga tao nga dili unta angay makadawat sa SAP mao nakadawat. Apan duna po'y mga tao nga mauntay angayang makadawat sa SAP wa gyud makadawat. Straight to the point. Diha na ang anomalya mga higala. Tagantanig pagtagad mga sukid di paminaw. Kini nga portion natod kanato mga kaigsunan sa ImmuniPlus Traditional Herbal Drink. Sa pagkakaroon kinahanglan nato og barato ug epektibo nga solusyon aron mapalig-on nato ang atong immune system batok sa mga bakterya o mga viruses mga higala. Kinahanglan nga dugangan nato ang
kahimsog o kadlagsik sa itong panglawas. Ni ana ang Immuniplus Traditional Herbal Drink. Usa ka natural nga food supplement nga gihimo kini gikan sa luya, dulaw, kamunggay, spirulina nga puno sa vitamin C, vitamin B6, zinc ug iron. Makatabang ang Immuniplus sa pagpalig-on sa immune system, pagtugang sa atong kusog o metabolismo, pag-ayo sa ubo, sakit sa tunlan o sipon. Ang Immuniplus doon na usab kini anti-cancer, anti-inflammatory, antibacterial ug antioxidant properties. Ready to drink na kini kaysa shake kini mga higala. Para si Inday Ken Galinia, nakita na ko karong buntag ni inom na sad, ha? Kapila man kami inom sa buntag day. Kausa, niya udto sa sad. Kay kita mo ka nga nag-inom-inom diha sa sachet. Atong Immuniplus may higala. Ready to drink na, imo na ning gision. Dahil inom na kadayon, no? Niining mao nga Immuniplus. Pasabot nga, di na kinalang isagol pa sa tubig o bisan unsa nga imong imnon. Gihimo ni para na itong mga Pilipino, aron malampasan na ito ang atong inadlaw-adlaw nga mga hagit. Daghan ang mga benepisyo atong makuha sa Immuniplus. Busa, pwede kini, bisan kinsa ang moinom, pwede bata, tiguwang, o bisan katuway mga gikabalak ang kabalatian sa panglawas, pwede sang makainom aron madugangan pa ang resistensya o mas bulig-on pa ang immune system aron dili tadali nga matakdan sa mga sakit-sakit. Ang Immuniplus FDA approved kini og halal certified. Busa 100% nga safe nga imnon. Gihimo ang Immuniplus para sa mga Pilipino maong makauyon gyud tani ini. Ang Immuniplus mapalit sa 360 Pharmacy, Evercare Pharmacy, Bings Pharmacy, Butika Jan, La Nueva Pharmacy, Alpha Pharmacy, Majestic Pharmacy ug uban pa mga lokal nga mga butika ug sari-sari stores. Straight to the point. Alas 8:44 na mga kaigalaan. Kadtong expose ni Manny Pacquiao, labot mahigala sa anomaliyas paghatag og SAP. Natubag to mga higala og i-explicar to maayo sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD. So ato ning subayon hain dapit gyud ang anomalya. Kay pag ingon mga higalang Manny Pacquiao nga dunay anomalya, dunay ginahitawong anomalya tuod. Pero kung hain dapit nga area ang anomalya, mo itong subayon mga sukid di paminaw. So una, wa ni sa opisina sa presidente kasamang alan. Klaro na na. Kaya ang kwarta, matod pas DSWD, gikan sa Department of Budget and Management, DBM, gi-download ang kwarta ngadto sa DSWD Central Office. Gi-download dito sa Department of Social Welfare and Development sa Central Office, o gunya gi-download sa regional offices, sa DSWD nga mga regional offices. O unya, gikan sa DSWD regional offices, gipanghatag sa mga tao, ang kaniadto pagsugod, naglinya-linya ang mga tao. Hantod nga, ni-avail sila sa mga services, mga higala, niining mga financial nga services, sama ining Instapay, kining Union Bank, Robinsons Bank, kining ang GCash, apil na ang StarPay. So, tie-up na sa DSWD. So, ilang gidownload ang kwarta dito? Sila na po mga higala mo nang hatag sa mga tao. Asa man ang problema aniron? Ingon ang kuwa mahigala sa ilang investigasyon. Doon ay problema kay dinhin sa Cebu lang daan. Sa problema lang. Doon ay mga SAP beneficiaries niadtong pagpanghatag na kadawat. Apan dili day angayan untang mudawat. Straight to the point. Doon na po'y uban nga angayan yun untang mudawat. Wa magkadawat. Tingali tungod sa palakasay ba? Kinsay pag-ila ini dito. Ha? Kinsay pag-ila, kinsay ilista dito. Pariyabas na pulapo nga ang gilista mahigala katong DSWD, gilista iyang anak, gilista astang uyab sa iyang anak, gilista iyang mga umaga. Dito po sa Negros, doon na po'y kapitan mahigala nga, gilista iyang anak, gilista mahigala iyang silang tanan, hasta iyang sekretary, no? So kanang dapita nga portion na anomalya diha. Pero dili as Duterte lan. Kaya nga, mag-Duterte mo iniila ng mga lista dito, mahigalan di man sa mga nanghimo ng lista. O na, nga ato lang kining klarohon ang atong paghatag o komentaryo nga maigo yun ato asa dapit ng problema. Kaya lisod sa kayo, umurot ang shotgun, mahigala nga, inigbuto mga kagalam, sigin sa lay mapaga. So pag ingon ni Manny Pacquiao nga doon ay problema na yung SAP, doon na gituod, nakita man skuwa nga ang problema, doon ay mga kapitan, nga ang ilang gilista lang, kato ilang mga suod, doon dughan. Unya, wa dito angay nga mudawat sa SAP. Na doon na po iba nga angayan yun taputi pobrihan mudawat sa SAP. Wa makadawat. Kadto diha na ang problema. Diha ang problema. Ha? Pero wa dito sa level sa DSWD. Wa dito sa level sa DSWD Central Office. Wa, labi na wa dito sa level sa Presidente. Kay wa man mo aging kwarta sa Office of the President lang.
No? Na kini diya sobos, mo nang ang kuwa mo in-investigate. Ingon ang kuwa mahigala din sa Cebu lang. Dulan diya sa 20,000 ka mga tao. Sa Cebu lang, Cebu Province, Cebu City. Dulan sa 20,000 sa 30 ka mga local government units sa Cebu ang nakadawat og tag 6,000 pesos. Gikan sa National Government's Social Amelioration Program ni adto mga higalang milabayng tuig bisan way angay og dili takos nga modawat sa cash aid mga sukid di pabinaw matud pa sa investigation nga nakuha sa Commission on Audit. Straight to the point. Niini mga higalang maong 20,000, dulan sa 20,000 ka mga tao. Daghan na din, no? Kay katugong panahon gud sa labi na sa height sa COVID, iyahay mo gud pang claim lang nga kami ang among saphay naman, ha? Unya taga 6,000 mga kaigalan na pagani uban nga bagulbol nga kulang. Murag gusto sa nila mga higalang pa ila pa yung pugon Duterte unsa pay ikahatag sa mga alan. Straight to the point. Na karon ingon ang kuha nga 10,200 niini mga lumulupyo sa syudad, mga syudad. Samtang 9,000 kapin ang mga mulupyo sa probinsya, sa mga munisipalidad. So dunay total nga kwarta nga nadawat ini mga tawhan na miabot kining tanan ug imong ipunon tag 6,000 ang kada usa sa 20,000 ka buoklan, almost 20,000. Tag 6,000. Niabot kini og 118,410,000. Sus kadako ang kwartaha mga higala. Mo na nga kuha karon Commission on Audit labi na kay si Manny Pacquiao ni tingog na nini mimando ng kuha nga oy uli ninyo to, kadto mga nakadawat og tag 6,000 nga wa mo'y angay mo dawat iuli ninyo to labi na karon nga nangita sa Manny Pacquiao labot ani dunay problema ni posible ani ang kadto mga taga DSWS o mga kapitan baka nang lista anilan sila man gyud nang lista dito man ang gubot sa barangay level kay dunay uban mahigala nga gipanglista sa kapitan ang uban wa ipanglista mo na nga doon na bito suggestion nga kanang tanan din nga makadawat sa beneficiaries ilista niya ibutang sa barangay hall ipapilit ba aron mahibaw-an nga kini siya makakita pong tanan transparent mo nga makakita nga okay so ang tao nga makakita makabantay magkanan o kini may angay nganon apil man nila may angay ni sa lista so that's one way of kini ni ang paghatag og balance diin ang mga tao maka-counter-check og nasakto ba ang gilistas kapitan. Mao man importante. So mabuan nimo nga kini og butan-butan-aw ka dito sa barangay Hulan. Tan-aw nimo na lista ay. Ikaw mismo taga barangay, kamo ra may mga silingan din ha. Magkabantay ka nga. Kini si number 1 angayan gini mo dawat pati pobriha kini number 2 angayan. Nga diha mga higilas lista 20 ka buok ibutan ta lang dunay na apil lista duha ka buok nga dili angay mo dawat makabantay na mga tawo sa barangay. O kini di man angay mo dawat nganong japin man ang lista sa kapitan. Ana gina. Wa man na mahitabo og primero mga sukid di paminaw. Unyang uban pod lagi mo palusot man gid lagi. Na pagani uban sad mga kigilan nga nakadawat na sa 6,000, unya mo sekreto pod ang kapitan ingon nga ito nga na dito sa kuan kanang imong nadawat. Mo bitaton dito sa may norte pod nga gikiha sa NBI, So kining mga anomalya giaksyonan na nila. Giaksyonan na ni. Karon ang kuwa dunay lain mga higalang nakit ang anomalya busa matud Paskuwa iuli ninyo kana. Gimanduan sa kuwa karon ang mga local government units kolekta ni ining maong kwarta. Kaya ang atong kolektahonon maabot pa og 118,410,000 kay dunay mga taong halani dawat bisag way angay dili angay ang modawat. Straight to the point. Now, ang kuwa mingon sa mga syudadan sa Mandawi, Talisay, Karkar, Cebu, Naga, Bugo, unom ka syudad. Naay mga nakadawat mga higalang daghan nga way angay og disqualified nga modawat. Ang Mandawi may pinakadaghan pero gipang uli naman sa Mandawi day. May gani po ding ubano kay nakadawat ba niya kanang ilar sang giuli. Bilib sad ta, no? Atong saludo ning uban nga sabot sila ba nga oy. Murag mo koy angay panalitan ikaw deke nakadawat ka inday. Nya siyempre gihatag man na niya apil pag kulista kay crisis good. Nya nakadawat ka. Nya tan-aw nimo nga ang uban mo kadawat nga ikaw may nakadawat labi na siguro kay tan-aw kapitan na inday kingal niya ra ba ni? Lakas-lakas ni nato. Ikaw na lang po mo sabot sa mga kagalingon na dakin nga, iuli ko lang ni. Sumunang nga, saludo ta sa ato mga igsuon nga ilang giulit lang yun. Napayuban nga, wala lang po yun mo apil.
Pareho ko itong uban inday kin nga pagpapahati na tagay bugas na may uban nga why pili tagay bugas okay ra. Pero na uban nga gipili-pili og pindi po na skuan pero ikaw kung palitan dato na gyud ka or panalitan daghan ka bugas sa inyo nya mapil pa gyud kag linya dito nya mamintaha pa gyud kang duha ka sakong imo. Wala di sa na maayo lan. Naman po uban labi na dili sa may kuanay Mindanilya nang hatag daghan kay nang hatag og bugas unya tanan gyud gitagaan. Dili sa talisay sad mausad bisan pa gani ang katutuan mga subdivisions gipanagaan. Nya didto sa Ormoc mausad kang Richard Gomez. Ang uban taon tagtulo ka kilos bugas sa may gihatag 5. Ang ubang mga LGUs nakahatag may tag sa kasakulan. Dito ko sa Ormoc ikaduha gyud ang hatag si Richard Gomez. Okay kang ano man unsa man hitabo Dili sa Cebu City wa kabot sa kasakong ipanghatag sa Cebu City. Unya magkuman namalit pag bugas dito sa Bisbay nga dili bugas ang baligya. Naghanang anomalya sa COVID lan. Pati naghanang anomalya gyud. No? Kaya doon na po yung uban nga mga subdivisions nga giapilan og hatag og bugas. Mo po ni balibad nga kana na ang dili pag-unsa no kana na ang salamat kay ning bugas unya ina lang dito sa mayor nga kada nang amo lang ihatag ni slain kay okay pa man may nya naluoy may suban ba napay uban nga mas nanginahanglan nindot na nga gestures no dunay mga tao nga ni pakita niya na nga kooperasyon so kining sapsad dunay mga tao nga di lang tamo palista kasabot na gandaan nga tamo palista lang ana pero dunay pa uban mga tao nga bawo na ka na kini uban nga mga bintaha inday kin sa mga dato gani dihang kuan gusto man gyud magpalista kaya mo magpaalkansi kung doon ay ihatag na may ibang mga dato nga mayon lang giveaway na lang tayo hatag na sa mga mas nanginahanglan pero na po ibang mga dato na kanya di po palkansi yun piltag dawat ani so doon ay mga nakadawat mo nang mingon ang kuha nga kadtong mga nakadawat iuli ninyo tong inyo nadawat so sa Cebu City lang daan Mandawi City ang Mandawi dahil mulaga 5,000 ka mga individual kapin ang natagaan mahigala nga dili eligible. Now, karon sa Dios, ang uban nila daghan-daghan naman ang giuli na. Ni volunteer pag-uli. Diyos talisay 2,629 kabuok. Nanguli na ang talisay, doon na nang uli mahigala, bay-ubay na. Ang Karkar 854 kabuok. Ambot og nauli na ba ning Karkar? Ang Naga 234 kabuok. Ang Bugo gamay-gamay ra 22 kabuok na nasipyat nila ba? Mabutang naman sipyat dahil para nako ba? Sipyat ngay pero kining uban dagko ng pagkasipyata kay daghan man. Padalitan kining Bugo 22 ka buok ang nakadawat bisag dili unta angay mo dawat. Do kay ingon ta sipyat to siguro 22 siguro ka buok. So ato tong dali na to maila tong 22 sen o ikaw may mayor sa Bugo ron, gimanduan mas kuha nga oy, mando ha, iuli ninyo. So ikaw may mayor sa Bugo dali na to nimong ma-identify dito ato ning tawgon ning 22 ka buok nga sipyat. Iuli ninyo tong tag 6,000, o panalitan o inana ka estrikto ning kuha niya doon ay sayop sa ditong kapitan makagmayor baka nara taplay la sa ninyo na diha o niya padata-data na lang sa kuhan gilisod na naman ang nahatag na lan mas mayo mo ito pagsugod yung wa mahatag pero kanag nahatag na ng kwarta mas lisod man ko nang nahatag na niya imong bawion inday bantay ka mas mayo pa mahinoon gud ka nang naglisod-lisod ka niya kuhan ka diha wa pa mahatag okay pa na pero once nahatag nimo imong bawion na nagasto na ra ba lisod man na nagasto na day. Paita na nagasto na. So kadto mga mayos kalungsuran, pwede tumingon nga, sige. Gimanduan matas kuha nga ibalik. Pwede ninyo ibalik niya. Datadahin na lang ninyo nga mabalik. Kasi anak lang ba? Kinuan bitaw ka na bang kinaluoy na lang ba? Kaya ka na mga pobre po niya. Di po ringon niya ka nang katong dili qualified mo dawat. Di man to nga pobre gud kayo. Pero posible naglisod-lisod gapon to. Pero dili ko na ka kamang gyud. So ito nga dili na ko makahatag na dayon ng 6,000 mayor. Ako lang dadatahan bisag baylan sa nagkatunga karon ya sunod ba ka 1,000 na siguro kada buwan ana no o dawaton lang na o ikaw may mayor lan o nya labi ikaw kay kapitan diha ron ikaw may nalistan ikaw may nagtuyok sayop ana taplay na lang na diha kay ikaw may nakasayop mas mayo man day og pantan ikaw kapitan ikaw nga kapitan ron ikaw may nang lista o nya kanang tawhana nga imong lista sayop nakahibawa man ka ba kay imo man nang gikidhatan apil ka diri na lakas-lakas ba sige lista ka diri unya nang karon apil ang pangana ron nga disqualified so ikaw kapitan ron amoy nang lista na kung mahimo ikaw na mo tapal day ay labig matikalbo mo skuha ni gimanduan mo skuha iuli so ikaw kapitan iuli na lang nimo mereka pagita pamagin ka kwarta ka nya dahil imo tong inon tong kuan dito nga kini nga nasakpan mo kita skuha no mitatutugwa pa sakpi nya nasakpan man gyud
Ato lang ning iuli nga ibalik na lang nato og naamoy 6,000 din ha, ibalik dire. Katong uban nga okay naman tong uban nga nahatag kay qualified bigis la. Katong kamong uban nga nalista dire kay nangidhat mo nako, nya nalista mo nako. Inabangay lang ta, tabangay lang niya ako kay masuspenso ko ining kalakihasad. So taplan ko lang sa ni dire, o niya tabangay lang ko ninyo sa dire bisag data lang ng inyo. Ha? Isa na una lang lan. Kay kining bugo sayo naman ning bugo kay 22 naman ka buok, madadara nilan. Ha? Ang kaning pait kining Cebu City kay 600 na ba ka buok? 600 ka buok kay tag 6,000 pesos kada usa por bida. Dako-dako ka ng kwartaha. Pero kining bugo nya ingnon lang ba asa man nga barangay ma-identify man ba tidos ka bukin ken mahibaw man kinsa may naglista na nga ng ano na film na si kapitan kuan o kap kuan sa diha kap tapli lang sa diha ha pareha ba ni may klama ba nga na naunsa na tong premium sinulog na kinaunsa tong premium sinulog kay gusto ba gisa mag sinulog man gyud pagka panukot Paskuwa ron ngitas ba klama pamaagi nga may lo sa kwarta sa siya ngita nabayran gyud. Maingon man to ng apil sinulog dahi, paano di man may bayaran nga naghaguan man naman Labi na ka to mga bayot dito nga mga make-up artist. Kininawa may kagasto sa mong kuan yan. Pero ba may mga gastuhan ng mga iskala? Ito mga uyap-uyap, ito mga make-up artist, kaya di mo ito mapalkansi dahi. Mga mato, di gini kakatag, daway unya. Ipagtong bagulbol taon itong ano gipampost pa ito social media. So si Mike Rama, ang gibuhat ni Mike Rama, ang ito pamagis Mike nga, sige. Iya mo po itong tinuyuan. Inambitaw di lagi magsinulog lagi usa. Kuwan magis Mike Rama magsinulog. Di hala, sige. Pero karon pagkabulyaso na, nangita siya pamaagi usaon. May buntag mo na Mike. Nangita po, in fairness po Mike Rama ba? Di ba naingon pag-unsa to? Nakalipong-lipong lang siya pangita asa siya mangitag nangutang ba sa store ko, nabahala ni mo. Ay nanaragyo na mga sukit di paminaw pero ano man tayong oras tayo tulang nitiwason ugma wa ron sa Atty. Robin Canoy kay dunay importante may kala tiwason talang iskutanan sa SAP ha kay porbida kinani ang kuan man okay so okay wa si Atty. Robin Canoy mosunod karon si kasamang Alan Gulet na Corda ug Ate Priscilla Raganas sa tulumanon kung ako pasultion unyang gabi atang isab ang sincerely Ate Arlene okay unya mayong pagpaminaw dahil sa please ko great nilang Lalang Ramal o sa iyang pamilya nga rin sa Barangay Kagumay. Kaya wala gina sila sipyat nga naminaw sa mga programa nga rin, kada buntag. Gikas ng amigo si Michael Valenzuela. Good morning ni mo Mike. Wala ko mabasa ng ibang mga text ni mo. Unya, happy birthday di ay. Ngadto kang Maria Feli Ray Paluma. Okay. Asawan ni Brad Lando Paluma dito sa Maasin, Southern Leyte. Pinag-isab ni brother Danny Paloma nga may nag-text na ko diri. Happy birthday Maria Feli Ray Paloma diha sa Maasin, Southern Leyte. Okay, wala tayong oras mga sukid di paminaw. Atong studio technical partner Kalbutagas kasamang Alan Polistico sa transmitter site. Si kasamang Kay Susminya o Nestor Micelio ang nabaganta ni kasamang Rubel Boycel at Chief Technician. Sa itong news department, si Inday RV Veloso Inday Ken Galinia. Ako si kasamang Rufil Fernandez Banyok, manamilit kaninyo pinagis pag-ingon sa tanang panahon o tanang higayon dalaygon ng Diyos. Mayong buntay Pilipinas, Tatak RMN. Justisya, katarungan, radyo nga walay gikahadlukan. RMN. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point. Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito, diretsahan. Walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan. Komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tata, RMN. Radyo mo nationwide. Ito ang DYHP 612 sa Cebu. Numero 1. Tatak RMN.